Alright, what's up guys? Today kay nakauli na kog balay, I'm gikan kog school. So karon kay nakoy add on sa ako ang gear which is whoa! Alright. So karon guys, kay nakapalit na taog 10 to 20mm na lens. The good thing about it kay napalit na ko siya for only 6,000 pesos, and then market price niya is I think nasa 20,000 to 25,000. So dako kay kung na-steal aning lens kay nanatay bagong gear, di ba? So nala siya kuan problem. Na siya scratches dire. Maklaro din siya pag na-light dara. Maklaro nyo kani siya nga blur kana, those are scratches, but overall pag nakaingani ang ato ang lens or nakaingani ang atong view kay dili rin ninyo mahalata, di ba? So good add-on na kayo siya sa tong pang vlog, and nice na kayo siya pang starting nga wide lens kay napalit rin ako siya for only 6,000 pesos. Ako siyang gipalit dayon kay sayang kayo ang opportunity nga magka wide lens ko for only 6,000 pesos. So walay halong joke, walay katsaran nga nahitabo. Legit for only 6,000 pesos. Legit. So pang-climate change good to yung definition. Bugo. What's up guys, karon kay nasa ko sa internetan diri sa may Bonifacio, and supposed to be sem break na namo ron, but napamigin na atiman nga mga school works such as sa physics namo roller coaster. What's up guys, karon kay naami diri karon nila sa boarding house nila ninya diri sa may likod sa UIC. Tapos karon kay amo ang ginaasikaso ang amo ang project sa physics kana dira. So nadira si Patrick nya napod si Henriel. Bali katulo namin nagsigbalik-balik ani gimo kay fail permente. Nya karon hopefully kanang success siya. Para sa imo Pat, success siya Pat dili. Para sa imo. Para sa imo. Success siya ba? Pako ta ko itabang. Wala ba yun sa ito ni mo ganina Kel para mabot dito? Unsa? Ang gipataas. Pababa, patasan eh. Ipababa na. Siya. Bye, kaban ako diri si Monica o si Gian. Bye. Lain na sa unang. Uy, wait lang. Happy birthday din na niya. Happy birthday. Happy birthday to me. All pepperoni na 155 kani 11 inches, ma'am. Mao lang, ma'am. Pwede pakiulit ang sa mong gikuan, ma'am. Marka po kami.
medyo okay na nga mo ang project dira. And karon guys, for today kay tagtaon magkita mi nila Charles o Gianni. So kung wala pa mo kaila, kung nakalimot mo sa ilaha mo ni sila. Siyempre, amigo. Di ba, Bart? Di ba, nakipunta na sa imo? Di ba, nakipunta na sa iyo ba? Nakipunta na. Asa mas Kelvin ron? Pambuta di ay kisay Kelvin. Mao na sila. So unya magkita mi niya sa may Victoria Plaza kay mato mi sa dance store, mamalit siya og road video mic. Agoy. Kaniya mga kauban. Oh, mga taga-tago man eh. Toppings po ng pizza, bila po, beef at saka lettuce and cheese. Unsay mo? Unsay niyo, moto ko. All beef lang. Sa may flavor mo gusto. What's up guys? Karon kay naa nami update lang, naa nami diri karon sa Victoria Plaza. Kaban ako si Yanni, kaban ako si Charles. So karon kay mga unsa mi karon diri kay gutom na kayo niya. Iya kong gipadto adto diri kay para magpauban siya, mopalit pug ingani nga mic kaning Boya nga mic. Ay, dili road ay mo ano. Tapos karon mga unsa mi libre ni Charles tanan. Dili ko gusto mo adto nga, dili ko librehan. Nya, karon day guys kay naa diri yahang kuan gimbal, gwapo kay siya gimbal. Ikaw yan eh, kumusta mo kaya? Dugay-dugay na tawa nagkita mo. Ay, asa Bisaya na, murag almost 1 year naman guro. Mo ni gihatag sa ko. Mo ni ang daan nga vlogging camera ni Charles, Tapos which is pag-giveaway niya sa kuha. Sony A5100. Ya karon kay mo ni niya ang bagong camera, Sony A6400. So nakagama-gama na gid sa iyahang mga video shoots kay mo na yung sideline karon para makakwarta. Naga video shoot siya, pangita siya maanuhan, makuha ang kwarta. Makaon sa amin. Guys, karon day kay dili sa Skip na ko siya ba niya. Skip be. Ayaw, no. Sa mga wala pa day kabalo, ganina sa vlog na og ipakita nga monetize na nga to ang channel. Huge step up na sa to ang channel karon. Once nga mo-monetize na sila kaya magkuha naman mig condo unit sa Davao. Tuwag kong Uy, mo ba atong plano ha? Mo ba atong plano? Gil, tuwag kong TV. Team pa yaman. Unsa man ang taga-team? Team Bugo. Team Pabugo. Team Papobre. Team Pabugo. Ayaw, pwede. Pahirap. Mga bay, karon kay nabago naman. Karon kay padulong na to sa dance camera nga. Isa lang. Obanan na to si Charles. Basta obanan na to si Charles. Wait lang. Guys. Abi na ko natamakan nga plastic cellophane or unsa ba nga kuan. Kalata dong Kelvin. Happy na ka na, Charles. Happy, oy. Mic na guna. No? Itong mas barato pa ba? Mahal Na sir, 850. Mic test na sa iyahang bagong kuan bay. Gigamit nako kapa kayo. Ya, proud kay ka Charles. Mic test. Try lang og nindot ba iyahang mic. Kay kung nindot daw, hihatag mo daw niya sa kuha niya. Kani daw iyahang gamiton. So, salamat ko daan kay Charles.
A few moments later. Manamig palit sa mic ni Charles. So, lain na magbutasan, oy. Panglibre ha. Mugo-mugo. What's up guys? Karon kay humana na may og kuan sa 7-Eleven. Humana mig chill sa Kajot Pahulay. Karon kay mato na may og Gmall. Gmall na pod meron. Kajot Pahulay. Chill Kajot Pahulay. Relax gamay, Mag Gmall may kay mag photoshoot may kay wala na koy pang change og DP. Kanya ila akong ginayaga-yagaan. Alright guys, update. Nanami karon sa Gmall. Karon ga photoshoot na may tanawa. Sa sila dira. Ga photoshoot na may and nakoy bad news, lobat na ko. Bas hindi na kayo ko ka-vlog niya. Ambot lang maybe last na ni. But karon kay naga photoshoot ko sila. Kanya mo gikuha kay gwapo kay direct mo gud sa sunlight and then murag pa hay na ba? Pasetay na ang init, so klaro kayo, nindot kayo. Sige, yung mo kamera. Nana si Charles. Wait na kayo no? Suya, kayo. Nana si Charles niya, na po si Yanni karon. Unsa yung maingon karon diri sa Unsa yung maingon karon diri? Giubanan ta mo. Is Davao. Isa-isa. Ikaw na. So gusto ko pasalamat kay Kelvin kay bisag busy siya karon no, gisabayan niya bisag naurot ta mo pat. Ay burp, David tawag kay na bay wala problema ato kay normal. Amo kay makabanding ming tulo. Wala limtanay. Nya kulang sa mo si Haren, Kuya Jimwell ug si Sir Hope. Asa na mo? Sabay ta ninyo. Shout out sa yung tanan. December anhi mo diri sa Davao. Kamo na po anhi diri sa Davao and then mag-Eden ta. So, let's go. Subscribe mo sa ako channel Press Charles. Subscribe mo sa iyang channel Press Charles. Subscribe mo sa iya ha Yanniversal. So, karon mag-photoshoot sa mi padayon sa mig-photoshoot kay kailangan ako pang-change og DP. Karon, mano na to ang vlog diri kay lobat na jud ko. Klaro kayo, di ba? So, na si Charles, tapos si Yanni. Kita-kits sa ninyo pohon. Magsabay-sabay ragyapon mi diri. Sa Gmall or kung asa nila gusto. Ubanan ako sila. Basta masulit ninyong Davao experience. Kaya mo to sila bislig ugma. So, atngin ninyo ang ilahang vlog sa Surigao, bislig. Bislig ba ng Surigao? Surigao ba rin ang bislig? Baliktad. Sorry? Basta dira. Surigao. Mo to sila Surigao. And then, moto, vlog ends here. Bye guys. Subscribe mo silang channel. Bye bye. Sabay tayo tuloy.